Mayong buntag pag-usab kanatong tanan. Ang atuang nadunggan nga ebanghelyo karon mao ni siya'y ginatawag o Beatitudes. Nga sa ebanghelyo ni San Mateo mao ni siya'y 8 Beatitudes. San Lucas duha, no, kay upat nga gibahin sa duha kay naay mga woes, no? Pero blessed na apoy blessed are you, woe are you. Pero kini walo na gani na dugang nga usa, siyam das katapusan, pero very common is 8 Beatitudes. Mga igsoon ko ni Kristo, Beatitudes are associated or defined as supreme blessedness, supreme happiness. Kung sa ato pa, kini maong Beatitudes, mao siya ang paglantaw sa pinakataas nga pagpakinabuhi, sa pagkabalaan, sa pagkabulahan, sa pagkamalipayon. Gani, wala may lain nga balaan kundi ang Dios lamang. Dios nga balaan nga mikanaog dinhi sa yuta, nagpakatao umiwan kanatong mga katawhan aron kini maong balaan nga Dios mapaambit niya kanato aron kita nga mga katawhan makaambit sa pagkabalaan o mahimo kitang bulahan. Muna mga igsoon ni Kristo kining maong Beatitudes nga diin nagaingon bulahan, nagasugod kay bulahan ang mga katawhan nga misunod sa atong Ginoong Kristo. Bulahan kitang mga katawhan nga mituman sa mga pagtulunan sa Dios. Mga igsoon ni Kristo kining maong Beatitudes, mao kini ang gitawag og road map sa Kristohanon nga kinabuhi. Mao ni gitawag og formula kanatong mga katawhan sa pagpuyo dinhi sa kalibutan nga mahimo kitang bulahan ug balaan nga kita mamahimong malipayon sa gingharian sa Ginoo. Apan mga igsoon ni Kristo, ang pagtan-aw o pagpuyo sa pagkamalipayon sa gingharian sa Dios nga diin kasagaran ato nadunggan nga ingon maiya ang gingharian sa Ginoo. Mao kana siya ang paglantaw sa unahan human sa atong kalibutan o kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan ang mga paglantaw sa unahan mangkalipay nga maangkon ang gingharian sa Dios magsugod dinhi sa kalibutan. Kanang panglantaw nato nga kinabuhi nga tunhay magsugod sa ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. The kingdom of God, to receive, to attain the kingdom of God, the kingdom of heaven should begin here and now. Magsugod dinhi. Muna naa kitay giya, naa kitay mapa nga angay natong pagasundan o pagapuy-an kanatong mga katawhan. Busa mga igsoon ni Kristo, nining maong Beatitudes, tuguti ako kaninyo sa pagpaambit og 4 ka M nga mao'y ato ang giya or mapa or angay natong pagaambitan nga atong mga batasan. 4 ka M. Kanang mupili kasagaran na ba o magminyo? Dili siguro tanan, dili sa kasagaran ng mipili daw 4 ka M. Kanang matandang mayaman, madaling mamatay. Pero dili na siya mao nga M, no? Na ako ang ipambit ninyo. Una nga M is morning. Morn. Usa maning morning. Bulahan ang nagsubo. Morning, magsubo, magbangutan. Kitang mga katawhan, dili nato malikayan nga kita magsubo, magbangutan tungod
sa ato ang mga kasinatian. Daghan ang mga pagsulay, daghan o mga problema sa kinabuhi. Pains, sufferings. Gani si Mother Teresa of Calcutta, ningon siya, pains and sufferings, problems may come into your life. But remember, those pains and sufferings, problems, or sacrifices are the kiss of Jesus. Are but the kiss of Jesus. It is a moment, it is the events, it is the time that we come closer to Jesus for us to be kissed by Him. Mauno ng kahigayunan nga kita gihalukan ni Jesus. Sa panahon nga nagsubo ta, mo ng panahon nga kita gihagkan ni Jesus. Mo ng panahon nga kita nagpaduol sa Ginoo aron iya kitang mahalukan. Ang paghalok usa ka gesture of love. Pagpakita sa paghigugma. Karong nga panahon na daghan kayo ang nasubo. Daghan kita nga nagsubo. Apan atong hunahunaon nga sa atong pagsubo, pag-uol, pagbangutan tungod nining atong krisis karon, mo ning panahon nga nagpaduol kita sa Ginoo. Mo ning panahon nga magpagakos o magpahalok kita sa Ginoo. Mo ning panahon nga kita naghiusa sa Ginoo. Gani kung atong tan-awon, magbangutan unta kita kung kita malayo sa Ginoo. Mas labaw unta kitang magsubo kung malayo kita sa Ginoo. Unsa man nga butang nga makapalayo kanato sa Ginoo. Siguro ang ato ang mga kasakit, mga problema, atong kasinitian karon, dili man siguro kung makapalayo man si Ginoo, apan dili kaayo siguro tanto. Apan naayo sa kabinuhatan nato maigsoon ni Kristo nga siguro unconscious ta o nakalimot ta nga nahilayo kita sa Ginoo. Sa panahon nga nakasala kita sa Ginoo, munang panahon nga nalayo kita sa Ginoo. Nini panawagan sa atong Jesucristo, isipgiya kanato sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan nga magsubo unta kita over sin. We must have to be mourned over sin. The consequence of sin. Ang sangputan sa sala. Magbangutan unta kita sa sangputan sa atong binuhatan. Ang pagpakasala. Nabaka ning kinaiya ka nato nga katawhan aron kita mamahimong malipayon ubulahan kung kita nagsubo, nagbangutan kung panahon kita nakasala. Giya ka nato nga makatawhan nining maong pagsubo. Mourn. Batasanon unta nato. Be our attitude to be mourn. Mourning from being away from God and happy to become or to come closer to Him, to be kissed and to be one again. Ikaduha, kining maong meek or meekness. Usa may pulong nga sa Cebuano anang meekness. Akong gitanaw po dinhi sa translation, dili kay ko makakita diri asa. Pero nakahinumdum ko kana bitaw magampo sa Birhen Maria kana mingon umaakhop o maluluyon. Meek is maakhop. Pero sa translation diri usa sa pagkamaupsanon.
meekness, maaghob, o mapausanon. Kini maong pagka maaghob o pagka mausanon, mo ni siya ang pag-submit sa kaugalingon ngadto sa Dios. This attitude is associated with somewhat like an animal willing to be tamed. Kana sama panalitan nga usa ka hayop nga alpas kanang idlas, pero andam siya no nga ma-tame o maatiman o mapag-o o andam mo submit sa kaugalingon. Meekness, mapabsalon o maaghob is andam sa kaugalingon sa pagtahan sa Ginoo. Mo ni siyang gitawag mapabsanon or humility. Unsa may ang kabubuton sa Ginoo, andam ako pagtahan sa kaugalingon. Mao na maski gani ang atong Ginoo Kristo sa dihang taliabot ang iyang kamatayon, no, dito siya nag-ampo siya dito sa agony in the garden. Nag-ampo siya dito sa garden, ningon siya, kuha ang kining kupa sa kasakit, sa pag-antos. But it's not my will, but it's your will. Dili akong kabubuton, kundi imong kabubuton. Unta may ni Kristo, mahimo unta ni siyang be our attitude as being meek or humble, to submit ourselves to the will of God, for us to be tamed, for us to be controlled by God, not we or us to control God. Dili kita ang mo-control sa Ginoo, kundi siya ang mo-control sa atong kaugalingon. Meekness. Meek. Ikatulo, merciful. Being mercy. Kining pagka maluluyon. Nindot kay mga Isul ni Kristo ang kinaiya sa pagka maluluyon. Ganing gipadayag usab sa atong Ginoo Kristo samtang dito siya sa krus. Samtang nagbitay siya sa krus, o gihang nakit-an ang mga katawhan nga naglutos kaniya, nga naglansang kaniya, na nagisi sa iyang sapot, nga nagdugsak sa iyang kilid, naghatag og spongha nga mapait, mapainom ngadto kaniya. Iya kinakit-an. Apan sa pagkakita niya kining maong katawhan, miingon siya, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Lisod sa kaayo mga igsoon ni Kristo. Apan, kung ato kining imong sumbanan, kung ato kining mahimong batasan o attitude, kada bang makakita kita sa naglutos ka na to. Makaingon ta siguro, mao kining tawhana ang nagsigig daot na ko. Mao kining tawhana ang nagbiay-biay na ko. Mao kining tawhana ang nakasala na ko. Pero bisan pa ni ana, makaingon kita, amahan, pasayloan siya, pasayloan sila. Kay wala sila masayon silang gibuhat. Kinaiya sa pagka maluluyon, nga diin, andam nga mo pasaylo. Unta, mausab kini usa nga mahimo natong our big attitude to be merciful. Ikaupat, ug ang katapusan nga nga ako mapaambit kaninyo ining adlaw mga igsoon ni Kristo, kining maong maker of peace. Ningon si Mother of Teresa of Calcutta, peace begins with a smile. Can we dare to smile? Kaya ba nato ngong pahiyong? Apan sa mahinungdan sa atong pagpahiyong. Nagpahiyong ba ta tungod kay kita nahimong tinubdan sa kalinaw? O may pahiyong ba ta kay kita ang tinubdan sa kagubot? Unsa may tinubdan gayon sa atong pagpahiyong?
aron diha sa atong pagpahiyom atong makita ang kalinaw o atong mapakita ang kalinaw. Mga igsoon ni Kristo, ang kalinaw is not the absence of war. Peace is not the absence of chaos. But peace is the absence of sin and the presence of righteousness. Ang kalinaw mo ang pagkawala sa pagkasala o pagkanaa sa pagkamaayo. Kung mahimo kitang tinugdan o sinugdanan sa kalinaw, maker of peace, we must have to live a life of righteousness. Living the life of righteousness, leading us and presenting the life of peace. Mamahimo, mugiya ka nato, ug mupadayag sa kalinaw. Pinaagi niya na atong mapaambit ang kalinaw ngadto sa matang usa. O pinaagi niya na mapahiyumon kaayo ta o diha sa atong pahiyom nakapahiyom ta tungod sa ato ang pagkamaayo, righteousness. O tungod sa maong righteousness, pagkamaayo, ato napakita ang kalinaw. Mga igsoon ko ni Kristo, upat ka M. 8 ka beatitudes, but I summarized into 4 M. Mourning or mourn, meek or meekness, mercy or merciful, maker of peace. Kung ato ni siyang mapuy-an, o ato ni siyang mabatasan, kita mamahimong maayo, malipayon, o mahimong sumbanan, o mabulokon na kinabuhi dinhi sa kalibutan. Atong pangayoon ang gasa o grasya, kining grasya sa pagkabalaan, pagkabulahan, kay dili kini gikan nato, gikan kini sa Ginoo. Diha sa atong salmo ng ingon, Ginoo, siya ang tinugdan, ang tanang hinabang gikan sa Ginoo, ang buhat sa langit ug sa yuta. Nang hinanglan kita og hinabang sa Ginoo, labi na hinabang sa pagkabulahan. Aron diha sa pagkabulahan nga atong pag-aambitan nga gikan kayon kaniya, mudala kanato sa pagpuyo nga balaan samtang naapata dinhi sa kalibutan. Inubanan usab sa atong mahal nga Birhen Maria, kay walay lain nga nakasunod sa pagkabalaan o nahimong bulahan si Maria. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Kita makaambit unta sama ni Maria o makaambit sa gasa sa pagkabulahan o pagkabalaan gikan sa Dios nga makakaon sa tanan.